Ikaw ta. Muta oy. Sa parang duha dire. Kamera duha eh. Kuha pag prepare isa. Ang bagong nabi picture to. Dito ya. Ano eh. Ah, meron. Tapoy tao. Pre, dali na pre. Pasakpan daron ba? Dakpan na dali diha kay sini tao mapaingon mama. Sin kabrader ba nang manok makit-an ba diri? Pagdali diha kay iya ba din balay. Pagdali da ba? Dakpan na nimo. Pre, tara pre, pahit sa kanay. Ha? Ay patungga ha. Sige, sige, sige. Aman tani. Andaw, andaw. Ah, ako lagi na. Mga 2 kilo jud ni ba oh? Tara, tara, tara. Atagi. Diri. Asa maayo pre nga, pre tani sugbahon siya pre. Adire gyud. No? Diri sugbahon no? Ikaw iyawan niya? Nay kutsilyo. Ikaw iyaw? Oy gunit. Okay. Ay palayo pagamay. Pagdali lang. Sige, aw na. Pre, diri ko maghaling nga kay basi mo ulan ba man manintang na pulisin. Ulan, maghaling na ko daan diri. Sige pre, kay himulbulan sa pud nako nay. Gutom na kay ba, sobra na alas 2. Mayon tag di ta masakpan ani pre. Noon pre busog mo sa tani. Dako be kay pre oh. Nakuha gyud ani. Uy, busog gyud ni ron. Himulbulan ako diri. Aling dia pre, kay gutom na kay ba? Okay, gutom pre. Pre, hapit na mahaling. Gamay na pag-antos na to. Mahaling na rin ron. Ah, hapit na dyan bubagan eh. Makasugba tayo. Daliig ko andya kay gutom na kayo. Nagdaguok kay kuntian. Pre. Pre. Oo. Manang himulbulo? Sa man eh? Ay, ako'y bahala na kay ana pa man siya oh. Ana para makuha ni kita ihalo. kaning itom-itom niya. Ni itom-itom makuha na siya nanapo na. Dali dia basig mabot ang tag-iya ba? Oh, guniti sa dia okay. Tabuni sa dia. Ah, suwa eh. Subaan pre oh, para apong luto ba? Para lami kay ikaw niya. Subaan din na. Ay, pwede na na guna may lain. Makaluto ni. Ay, makuluto lagi na. Buat ka man nagkahoy diri oh. Testingan na nato kung makaluto na. Nga man na? Wala pa. Ano pre siya pagbahon? Ano siya pre? Turmente na mata sinabaw diri. Sugbahon na po to ni. Himuon to ning mang inasal. Inoon, kamatagati lang Himuon ng to inasal. ning inasal ba kay di ba tagkatog syudad? Diri lang ta mag-inasal. Kapuhag pagka sugba kay. Ay. Di masakpan tas tag-iya, busog na ta. Pre, kung maabot si brother unya, man nangaon ta. Ay lagkuan ha. Ay lagsaba pa kanon lang to apil. Sige. Pero ay lagsaba nga ihan ning manok. Unya Ha? makasakpan gid ta pre. Ha? Ay. Sama na to. Siya ni bahala na kay gipakaon na to siya. Ay, noon pre. Gwapo apong pagkasugba para Ay, malamian pod siya ba? kakita ka nga. O ba katilaw dinasal no? Wala pa yung tao. Karon na jud ka makatilaw dinasal. Isod din taga bukid ta ba? Di ka katilaw dinasal ay. Patilaw di ka ginasal ha. Wala pa gid. Unsa man sus ana pre? Ay, nakay limonsito da. Ana. Limonsito, toyo, mantika kay anana man to ni siya. Sige. Dali ra kay ni siya. Okay na kani porma ha pre. Ay, okay kay na pre. Yan lili na to sa sawan dia. Ay, okay kay sa usawa na to dre. Kita atong limonsito jutan ni mo Ay, meron din, oh. Ay. Kita kag pinakalami nga kwan ron. Op, maulo. Papa ka katilaw ginasal no? Pag yun. Patilaw ang tikag ginasal. Inay na yung pay diri. Nanay pay lagi. Ano to, pare mas pula-pula na ni ba? Wala pa na eh. Sungguh jud oy. Asa pay kay kasuwa. Pre. Tawa pre sa saan ba? Ah. Lami ajud pre oy. Nakahilak ko diyan kalami sa tuyo og limonsita bro. Gira. Ah. Pre. Sinaw na kay pre lamay na kay kaon naglaway na jud ko. Oh, sinaw na kaayo. Tama na guro ni pre. Oy, luto naman guro ni.
Sinaw na kayo, lami na kayo. Lami ninyo kay kaon ba? Ah, kapil kay pay pre man. Tugay kay maluto, tag sa kauras pun maluto dai ni ay. Matay pre. Maapsan tang brother ron pre na. Patakaluto kailangan maad to didaan ni. Kaon na to ni, maapsan ta niya. Bot nga nani pre para lami kay ba? Ay oh, ikaw bahala diyan. Sa Sugbar ako dre. pre na pula-pula Ah. na. Paglaway na ko. Food ta ni ron. Pula-pula na pre. Ngano mo sigam ni sana. Kapag gahon lang to ni pre, padali ra maluto. Pwede pod. Tusok-tusokon na to ba para mo abot siya lalom ang kuan niya bitaw Basta kana. ako'y muluto pre, ana gyud. Di kita masakitag diyan ani kung ikawat bi ato ni. Kabrother. Di lagi na kay grasya na niyo. Gihatag na sa tuwa pre. Kini maato na jud ni kay Anong nagpadakop? gani. Wa pa siya padakop no, di sa maihaw, di sa masugba. May natripan jud nato. Kanila jud tong kanon jud. Mapay sudan, putay manok binuhi. Gani. Nagpula na pre. Pre, kay mga Ha? rin ko pre. Kabala dire, o sige, ari sa dadang kay Basong kanon. magbudol pa itaron. Lagi. Kita bahala kita na mo, budol ta. Una na ta pre. Oh, sige pre. Usugid ta ni ron. Ay, taron to pre. Torta na pre. Ay, kagamay ani pre. Ay mong sundang da pre. Ay pakikuha lang to pre tro. Dasan sa to pre kay nawagi gol ato na pre. Ano ta? Sige, magkada tong damas ba. Di bala ka dayam ka akong kaon ako eh. Ikaw na ka? Ikaw bahala. Ano? Ano ta? Ha? Ano ta? Ulog. May kayo, dag kayo. Hmm? Sakpan ta sa giaron. May hapon dia. Uy. Murag lami nang gikaon ninyo pre ba? Ay, ali pre, mga ta brother. Pre, kaon ta? May lami kayo. Brother. Brother. Nga ba? Padre na. Lami yun di ba? May kaon ta? Muta oy. Sa parang duha dire. Kamera duha eh. Kuha pag pre sa. Ang bagong nabi picture to. Dia. Ano eh. Awa mo yun. Awa. Nabot mo na ikadre pre. Nakita ko sa akong manok ba? Ayay. Nawala man gud dito sa akong gibutangan. Sige nagkuha to pre. Kaniya akong butang pinangita ba gutom na kayo. Bot kinsa kay nagkuha jud binuang gihitar man ko to. Tayo eh. Kanang de pre. Ano di me? Dale. Nedre. Busog kay ko pre. Hurot jud do. Apay sobra pre bilin. Kung nagtuo ba nga nag-ihaw dahil mong manok. Salamat kay pre ha. Mangita mangukos manok na ako. Nawala ba kay kuha man dito sa akong gibutangan god. Kinsa kay nagkuha ato. Pre, mangita sa ako sa akong manok. Salamat kay pre ha. Ay, salamat. Nawala akong kakulba, pre. Nagay naka ligtas ta niya ba no nga. Mugi ba siya kabalo nga nga yang manok ditang gikaon po niya no? Gani, mission accomplish yun pre. Gani. Yang manok siya po nagkaon. Busog ka. Busog kay ko eh. Busog kong pud siya. Busog mo po siya no. Ang gapot mahay no? Kasi nagmahay kasi nagkakaon man siya siyang manok. Gani. Kaysa wa kakaon siya no. Gani ko. Sa amin pre. Iposo na to ni.